makabalo mi ayon. So mo to ang deal ha, pag naa kay mabasa nga Biblia lang yun susihon, nya Biblia lang tuuhan, iyon mangibot ko sa kung bungot pag tawag ini wala ang kuno nimo nga imo ang Ay, mayong gabi dia. Sige. Mayong gabi Mr. Batalona, ipakita ang dagway nimo Mr. Batalona. Ipakita. Kung sa hayag mag Ay, pasensya na kayo, brother. Akong mga kauban mo natulog na. Tawag saan sa? Di, paminaw sa pod. Paminaw sa ba? Akong mga kauban man natulog na niya, lisod ko kayo og makadisturbo ko ba. Okay ra mo kasi mo inani. Asa naman tong sitas? Unsa mang sitas sa Biblia nga niingon si Kristo nga tawag ito? Din niguman ako gatag sa sitas. Okay ra pud sa imuha og mangutana ko sa imuha. Ha? Okay ra pud sa imuha og mangutana ko nimo. Human ako gatag sa akong sitas. Okay ra pud sa imuha nga mangutana ko sa imuha. Madali lang ha. Madali lang ha. Wala man din na connect na ko ang kuan. Dali lang ha. Sige, tagay sa kong sitas kadali. Basta kato ato ang deal ha. Pag naakay mabasa nga niingon na ba? Matag ko sa sitas pero okay ra ba sa imuha nga mangutana ko kung human ako gatag sa sitas? After. O sige, wala problema. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga namulong ang Kristo nga Biblia ragyod ang gitawag og susihon. Kapag wala kay mabasa ang kuno nimo, unsay pundok nimo migo? Migo? Ha? Kristohanon. Unsang klase Kristohanon ba? Basta Kristohanon. Ayo. Kristohanon. Pentecostal nag-angkong Kristohanon, born again nag-angkong Kristohanon. Kini nga tawag kining iglesia ni Kristo ni Manalo, Kristohanon. Unsang klase Kristohanon? Unsay pangalan sa imong simbahan? Dili na ko magdugang brad kay mura mo ginangalan pud sa muhang pundok. Wala. Sige. Karon pa kadungog pud na. Sige. Dili ay kumo na ninyo ginagamit kumo na nga ginaangkon ninyo pero wa gyud connection. Sige, kaya mo sitas. Nag-angkon po mga Kristohanon. Dili ay nami ebidensya, nami titulo. Nami ebidensya. Sige, tagay ko. Okay magasa mo ha. Okay magasa mo. Unsang sitas? Ngayon ning human ko hatag. Nya na, kuan ba sa ba kana magsabot sa taba? Human ako hatag sa akong sitas kay imong pangutana man god kung naa ko mabasa sa Biblia nga ang Biblia ra gyud susihon dili na magkinahanglan og mga unsay tawag ana mga inyohang mga gitawag og kauban sa Biblia. So, akong kuan ba nga okay ra ba si mo mangutana ko sa human ako hatag sa akong sitas? Pero pag di ka kahatag nga litra po litang mabasa nga Biblia ra gyud ang susihon ha. Mura na ha Biblia ang susihon. Kapag wala ka mabasa, tahon nimo nga kanang imong pundok iya siyawa. Pero naman ka kay pagsabot. Dili ayo na basahon na nato. Kung pagsabot sige. Ikaw may brad, ikaw may nag-iingon. Kung magsabot-sabot ra, paminaw sa. Kung magsabot-sabot supak man kunimo. Kung mosabot pug ko supak pug basahin na lang. No. Dili basahin na lang. Unsang kapitulo, unsang bersikulo nga namulong ang Kristo ug ang mga apostol nga Biblia ra gyud ang susihon. Kapag wala kay mabasa, admitahon nimo karon nga kanang imong pundok iya siyawa. Sige, magpaabot. Dili ako wala man ta maghisgot og apostoles og Kristo nang kuan ganina. Ang akong gisgotan sa Biblia mabasa ba? Ingon ka ganina nga kung naay mabasa sa Biblia nga Biblia ra gyud ang susihon. Mo na mo ang punta ito ni mo gisulti. Nabungol man siguro ka di na mo kung gisulti. Dili mo ba akong comment ganina ko? Wa ka basa sa comment? Sige, Biblia unsang sitas be. Sige. Pero nagbasa akong comment good. Ana ba ko ganina? Lagi. Sige, Biblia. Unsang sitas sa Biblia kapitulo bersikulo be. Sige, sakyan ta. Amo lagi okay sa ang kuan sa parang magsabot sa tadaan. Iniguman ako hatag sa kong sitas. Okay ra pud sa imuha og mangutana ka na ko way problema. Tagay daw sitas kapag wala kay mabasa, letra por letra mabasa. Nga okay, ako hatag ng sitas. Ang tawag ng susihon, iya siyawa ng pundok ng mga sige. Isaias 34 bersikulo 16. Ano Biblia na? Sure ka? Dapo. Susubasahon. Sure ka na tawag ka ng Biblia. Amo ba nang ingon? Mo ba nang miingon ko nimo ganina? Ayaw.
Ayaw gubaan Sige, kasaysayan basta sa mo. wala ang kasulatan. Sa panahon ni Propeta Isaias na Bagong Testamento? Unsa, Na, unsa? sa panahon ni Propeta Isaias, nakasulat na ang mga apostol? Kaya para may Pero kanang Biblia imo na? kanang Ayaw sa, ayaw dili sa, ang ayaw atong sa, unsa ayaw man sa. yung gipangita dai Ayaw, sa ayaw, bago sa New ayaw, Testament? ayaw kong ilara. Unsa yung gipangita Ayaw sa kong Testament? ilara ba? Ang Biblia composed of Old and New Testament. Di Oh, ba dayon. tama? Karon, Oh. gikot mo ang gisulat ni Propeta Isaias, na rin Bagong Testamento, ana? Wala ka kabalo brad nga ang Isaias panagna na sa bagong tugon. Hindi, wala ko nang Wala ka kabalo ana. banagdi. So, ang Ha? bagay pasabot, Ay ipanagna nako, ka man, sa man. Ang Biblia gani connected ra na siya bisan pag bagong tugon ug bagong tugon. Connected ra na siya. Karon nga gisabot-sabot. So oy karon gisabot-sabot ra nimo ang balang kasulatan sa walay Kung igong ebidensya. nagkinahanglan man pagpagsabot ana Kinsa brad. nag-ingon ni mga Biblia na be? Bibi, kinsa nag-ingon ni mga Biblia na be? Wala ka kabalo nga kanang Isaias panagna na sa Lagi ba? mga book. Kinsa nag-ingon ni mga Biblia na? Wa man kibabasa di ang Biblia. Kinsa nag-ingon Unsa ni din ang mga Biblia? Biblia? Basahon dili. Unsa nang Biblia? Basahon. Akong pangutanan nimo unsa nang Biblia? Basahon Kinsa dili. nag-ingon nimo nga Biblia na? Ikaw kinsa puy gaingon nimo nga di na Biblia? Di ka tubag. Di ka tubag. Agay. Unsa na? Ako pangutanan gini mo, ang Biblia basahon dili. Di ka tubag. Ang Biblia basahon dili. Lekturan ta ka. Paminaw, Dili. paminaw. Diba? Paminaw, Sa paminaw sa paminaw. Kung kayo ng mga pulkan ba? So, Ang akong pangutanan nimo, ang Biblia ba basahon dili. paminaw sa. Tay pa. Subot pasabot, gikot nimo ang libro ni Propeta Isaias, wa pa kabantay nga ang atong gisgutan ang present Bible nato. Ay, wadi gyud. Ay, tanawa. Wala pa gitawag og Ipikit ka ba sa Biblia? Wala ka kabalo ang Isaias. Panagna mo na sa bagong tugon. Ano sa day na human ang tawag ng Bagong Testamento be? Ay, naunsa man. Sige dabe, para Gusto para ka may mga gusto ka tagaan nga si Kristo nasa Isaias. Gusto ka tagaan ka nga si Kristo nasa Isaias. Paminosa. Sukit-sukiton ta ka. Sa gitawag og libro ni Propeta Isaias, ingon ka nga Biblia na. Kinsay po nag-ingon ni mga Biblia na? Ako lagi pangutana po nimo, kinsay gaingon nimo nga di na Biblia? Di ba? Unya na, mutubag ko na, pag human na magtubag. Ay, gitubag naman tika na, ganina. Kisa man. Ingon bitaw ko nga ang Isaias. Biblia na siya kay nga naman basahon man na. Mutuod ka, di ka mutuo nga ang basahon Biblia. Una-una ram na nimo. Amo nila nasulat ng Isaias. Dili. Ako pa utan mo ano nasulat ng Isaias. Sa Biblia o sa libro sa eskwelahan. Unsang kapitulo o unsay bersikulo nga gisultihan ng nagbuha ang agoy na unsa man. Man magyugana mo unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang gisulti ni Propeta Isaias Biblia na. Tanawa ra mo ulawan gi ka na membro ni Moron. Aha man nako gikuha kana sa eskwela sa libro sa eskwelahan sa Biblia. Makitang ginato kay sa ulawan. Sige be. Taga ito. Ako pangutanan nimo. Asa mo gikuha ang bersikulo paminaw. Tanawa ra. Man ako gikuha. Kita ko sa Biblia kay Isaias na basahon man na. Uy. Kita magasinabot ni RJ kay imo bitong kuan. Pataglag claim. Okay. Ingon man ka nga tawag ini panagna apil din na ang Bagong Testamento kinsa nagsulti nimo ana? Unsa? Ingon man ka nga apil din na ang Bagong Testamento nga kanang 27 books kinsa nagsulti nimo ana o giunsa pagkabalo nga 27 books na sumala sa nakasulat sa Biblia? Sumala sa nasulat sa Biblia. Kinsay gasulti nako? No. Balik ko na ko ha, basig nagkakuan ka sa kung pangutana ba kay imo man Sige, gi-claim good. Follow ko na, sige. Imo man nang gi-claim good no. Ingon ka nga Biblia na sa magi nag-ingon nga kana din na sa prophecy mo nang Bagong Testamento nga composed of 27 books. Ahaman din ako nagikuha sa libro sa eskwelahan o sa Biblia. Ako nangutana. Tubagas ako. Ay sus na unsa man mo na bedo. Ug matubag nimo na ako pangutana. Mo na tubag sa imong pangutana. Sulti lang o di ang tubag. Kung okay tubagon ta ka. Sige ba? Ay naon sa man. Ganina ra bitaw ko pangutana nimo. Sulti lang nga di ka katubag kay tubagon ta ka ana. Ay naon sa ganina ra kog tinubag nimo kana bitaw kung nimo. Kana ako pangutana nimo. Mo na tubag sa imong pangutana. Di lang ka tubag. Dili man natubag sa pangutana. Dili lang ka tubag. Kinsay nag-ingon nimo? Inani RJ ganina. Anang Una nimong gipangita. Ang testamento nga 27 ka libro apil na sa gisgutan ni Propeta Isaias. Imong pangutana nagsunod-sunod na. Ana gani ko nimo gani. Imong unang pangutana ganina kung makahatag ko og sitas. O nakahatag nako, then ako na po imong utana. Mali. Di ba?
Kay wala Ay, nabasa. naunsa Wala nabasa Uy, nga Biblia lang ang susihon. Wala nabasa. agoy! Unsa man ang Biblia? Basahon dili. Wala nabasa. Wala nabasa. Wala Ako kay nabasa. pangutan mo. So, Ang basahon dapat Biblia na. dapat gani mo angkon nakakaroon nga iya siyawa ng Ay, sus, dili ka mo angkon nga kanang Biblia basahon. Dili ka mo angkon yung Biblia basahon. Kanang Biblia basahon na sa Ginoo dili. Basahon sa Ginoo dili. Dili. Dili, ako pangutan nimo ang Biblia basahon dili. Kanino sa lagi. Amo Oh, tubag ko. kawara mo, lawan gyud kasi mong member. Sige, di ba? Mutubag lagi ko. Mutubag ko. Kawara, lawan kasi mong member. So, ang nahitabo is gibalik Ay, mo ang lamisa. hinawan mo na pagpupag ko. Niya. Dili lang ka. Mutubag ko. Dili Gitudlo man lang sigla sa Katolika, Ay, Apostolika Romana. klaro ka Kanang kung gitawag sabi ni basahon. Padre. Paminaw sa. Gitudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga kanang gitawag og kasulatan mao na ang bag-o og gitawag og daang testamento. Iglesia Katolika nagtudlo. Wa na sulat sa Biblia. Iglesia Katolika katudlo? Mabasa. Mabasa. Nabasa ang kasaysayan mismo. Wadi ka Ay, kasaysayan na ako sa Biblia. Sa Biblia, kay Biblia man itong gisatan. Biblia? Dili Ay, ang Biblia dili man nakahatod sa kagalingong impormasyon sa kagalingon. ay, dili ay. Kana akong gihatag nimo nga bersikulo bitaw. Basaha ganig tarong. Mali, Ginahanglan og kauban ng Biblia. kanang gitawag Wala ang na kasulatan kinahanglan mismo sa kauban ng refer Biblia. na sa gitawag Ano man, og daang complete mo na. testamento. Ay labot na ang bagong testamento. Oy. Arse, maulawan jud kasi mo member. Professional mo ka. Kung isa man anak kaila mo, ikaw gyud maulawan ngano man Professional ang mo ka. imong tawag ang imong kasaysayan. Wala kay tawag ini kasayuran sa kasaysayan sa Biblia. Kaya daghan ko Ako kay pangutanan nimo ang Biblia basahon dili. Sa libro ni Isaias, unsa man nga basahon dinha? Sa tibuok tawag ining Old Testament o refer lang na dito sa Pentateuch? Agoy, unsa man ang Isaias? Amo na nasulat. Amo na nasulat ang Isaias sa basahon sa mga Katoliko o nasa Biblia? Amo na nasulat. Di ba? Katoliko na may nagsulti anak naman kamo. Katoliko sige na makangkon-angkon oy, hindi ka mo tubag sa pangutana. Asa gani nasulat ang buwan basahon sa Isaias? Nitubag Asa gani nasulat? yun. Di ay. Asa ka di ka kabalo mo tubag, di ka kabalo mo tubag, tubag. Gikot ni mong Isaias, kanang gikot ni mo sa Isaias kapitulo 34 Asa sulat? refer pa na sa Old Testament. Wa pay labot ang New Testament ana. Unyag labot. Nagna ko mabasa nga labot na. Sige basa. Ha? Basa nga labot ng Unyag si 27 Kristo, ka libro sa New unyag Testament. si Kristo na sa Isaias. Kapag gitawag og mabasa nga labot ng 27 ka libro sa Dili, New Testament. paminaw ka ba? Pamino ta, si Kristo di ba old sa New Testament ni si Kristo. Ayaw sa ba? Basahon Ikaw mo, karon sa unsa Biblia man, guy? kanang giingon ni propeta Isaias. Di ba si Kristo sa New Testament na? Di ba? Ikaw man ang basa na imabasa. Kanang New Testament ka 27 ka libro. Hindi na ta mulay na sa Isaias. Isaias lang mo basa. Dili ang sitas. Ay, di ba? Ako, pasabton sa tika. Ay, tanawa na, katawa na. Tanawa di ka sa buro. Di, ako pa utana ni mo. Di, ingon magkaganina. Di, Arze, ingon magkaganina nga, ang Isaias, nag-refer siya sa Old Testament, di ba? Ingon magkaganina. Kanya nga ako mabasa nga, ang Isaias, nag-refer na siya sa New Testament. Kaya nga naman, si Kristo sa New Testament na ninggawas, pero na siya sa Isaias. Si Kristo na sa Isaias. 27 books Nasa Isaias. Ay, hindi na ta muli. Muabot na lang mga pinakabok sa imong Bible. No. Bali. Ayaw tawag ang palusot 27 books. Nga naman kay ang Kristo gisulat na ara diha sa upat ebanghelyo. Walay labot ang buhat sa mga apostoles hangtod sa Revelation. So kung ingon alang imong argumento, way labot ang buhat sa mga apostoles hangtod sa Revelation. Ang Kristo Nako, Arden. Wagi ka kasabot. Nako. Di ba ingon ka? Kasabot nga naman, nag-imbento kag panabot nga wala sa balaang kasulatan. Wala sa balaang kasulatan. Isa man din akong hatag nga sitas ni mong naman sa Biblia. Kanang giingon sa Isaias, kay bagong testamento ana doy. Ikatawan na kasi mga membro. Oy, ikatawan na kasi mga membro. Ano ba, ang Isaias, doon ka, nag-refer siya sa ilan lang ginawa ay kabang kaagan sa gitaw kasaysayan sa Biblia. Di ba, oy, paminaw sa, ang ingon magka nga, ang Isaias, nag-refer siya sa Old Testament. Pero kung na ako mabasa nga, ang Isaias, nag-refer siya sa New Testament. Kaya nga naman, si Kristo. Example na to, si Kristo. Example, ito, paminaw sa. Paminaw sa. Ayaw explain.
Basahan Ay, naon sa di mo, kung karon mo letra por kumalan mo. letra nga kanang 27 ka libro gisgutan na ni Tatawaran. Propeta Isaias. Naglitra por litra, pero pangitaan ti kag litra por litra sa Biblia nga nay Katoliko, di ka makatag. Una kay matag. Ang yak ni wala. Sita sa Biblia, ah? Biblia ra gida? Admitaw Biblia ra gida? Biblia ra gida? Yes. Oh, Biblia ra. Admitaw ni mga Word for word, ah. admitaw ni mga kanang imong Word for pundok word. Yasawa. Oh, Ay, yes, wala yes. ni kapay. Ang kuna sa daan. Ang kuna sa daan. Admitaw ni mo, yes, mo angkon ko Ah, basa ko matag mabasa. ka. Pero pag naa kay Matag mabasa, ka. admitaw ni mga iya kanang pundok Matag mo ka. Yasawa. Basta dili lang ka mugawa sa Biblia. Ay, sabot sa tadaan, di ka mugawa sa Biblia. Di ka mugawa sa Biblia. So admitaw lagi nimo. Una kay mabasa. Dili kita mugawa sa Biblia. Oh, Biblia Ang rin. kunsa nga kabalo mo ko mo gamit kag laing kuan, kabalo mo ko. Biblia lang. Kabalo na ko na imong kuan mo gamit. Ako mabasa be. Sige be. Ay lagi be. Pag ako itawag anang mabasa, letra por letra, kapitulo bersikulo, sulod sa Biblia. Katoliko. Admitaw ni mga kanang imong pundok Yasawa. Katoliko. Oh, lagi. Unya wala mabasa. Di. Unsa po imong baton? Di o di. Yung ibag init, ako yung muna ang Katoliko Yasawa. Pag ako'y mabasa. Pero pag naa kay mabasa, admitahon nimo kanang imong pundok Yasawa. Oh, word for word. Ako'y basa ha. Ako'y basa. Ako Biblia man dre. Ako'y basa. Deal. Oh, ihatag ra tas ayaw nagkuan, ayaw nag. Deal. Oh, ako ray basa. Ikaw may nangayo sa kuha. Ako itawag ka ng Oh, mabasa. ako may nangayo di ako'y basa. No. Ang responsibility na mo Ay, hatag ako. gusto ko. Ay, isa. Ang responsibility mo hatag. Ang responsible nga mo hatag karon ako ang hatag dili ka. Ikaw may mo ron. nangayo. Oo, tanawa ra. Mo lagi. Ako nangayo sa to. Ako mo basa. Oh, ako mo basa. Ikaw ako. Oh, ako lagi nangayo. Ako mo basa. Di, Christian nangayo, ikaw ako. Dili ang imong ihatag verse Ikaw o ako. Ikaw ako. kapitulo ra verse. Oh, na ako Biblia diri RC, dra. Mabasa Ang man Biblia. ako. Mabasa man. Nangita ng Biblia. Oh, na Sa mabasa mga ko. katunay mabasa o mabasa. Ako basa. Ano mo nila? Katunay mabasa. Katunay mabasa. Oo. Kato ba na mabasa? Oh, basta ako mabasa. Ako mabasa. Oo, word for word ba na itong gipangita? Kaya mo kita. Word for word ko nila nila. Oo, sige. Okay. So, Basta ako'y basa. ang Basta ako'y basa. mabasa. So, ang pangutana karon kung naalagi ko'y mabasa. Ay, na ako mabasa. Ako'y basa. Ako'y basa. Himo-himo ra kag Biblia imo na. Sige, kaning Biblia na ko ako basahon. Asa nga verse? Arse. Gara. Sige. Sige. Basa sa imong Biblia, kaya ako pong basahon. Ano? So, yun. Para magkasinapo ta. Okay. So, Sige. ani ha, ang nangayo ikaw, ako'y muhatag. So, Din ako. Ang atuang kondisyon, pag na ako'y mabasa. Pag naapo, pag ako bumabasa ko. Basahon ko na ko na imong yatag, bro. Why problema babasa ka? Basahon ko na ko. Nakabasa ko. Di ba? Basta pinaka-importante nakabasa ko. Pag humana basa ka sa admitahon na wala ko may basahon ni mong dili. Ha? Sige, basta. Ihatag sa verse. Sa mga higalang mga igsoon na anami deal ha. Kapag wala ko gitawag og mabasa, paminaw sa. Kapag wala ko gitawag og mabasa, ako'y muangkon nga iyasyawa. Sige, bantay bitaw na ha. Pero Sige. pag na ako'y mabasa karon, mao man ni ang deal na to. Pag na ako'y mabasa, admitahon nimo kanang imong pundok iyasyawa. Yan. Sige, basahan mo na ko. Sige, basta hatag yun. So, deal na ha. Iniguman ni mabasa, mabasa po nga. St. John, paminaw sa. Arze, paminaw sa. Paminaw sa. Paminaw ni mabasa, ako na po yung mabasa. Ang atong sabot, gipangita Arze, nimo paminaw sa ba? Paminaw. Di paminaw sa. Binastos na. Ayaw sa ba? Ay, sus, unsa ito, mabugang bastos kayo. Hindi mo ka paminaw ko. Iniguman ni mabasa, ako na po basa. Nag-deal na ta. Yo, dutan ta na ka. Lagi na kita deal pero hindi guman to basa. Hindi guman mo basa. Ano ko basa? Ang responsibilidad nga mo basa. Yun. Ay na di mo minaw noon. Hindi guman mo basa ba? Ako man ang nangayo sa ako. Nangayo gani ko dapat ako mo basa. Migo. Ay na. Migo. Ikaw may nangayo sa ko amigo. Di ba?
Lagi, Ikaw may di nangayo ba? sa kuha, di ba? Di ba ito magkasinabot gulo na RJ? Di ba? Una, human, dito Magsapos ka man ka. Magsapos Lagi ka yun man yan ka, ba? di kita magkasinabot. Ito ka malinaw na ko manggod May pod. pagkasan din sa linya ba? Mo ni pangit ba sa tawag Wala, inang wala dili ko, ka maminaw? professional, So mga ka, na naon. tawag inang seta sa Biblia. So na ako gitawag og Sige lang, gihatag mga ang seta sa ganina. Paminaw sa lagi, paminaw ba paminaw? Wala, nito, Hindi. So, Ay, admitahon niyo mo yung karon mga pag Facebook, naakoy guys, gitawag nalagay mo og ang- babasa. Paminaw. Admitahon niyo mo karon. O sige, istorya sa kay para paguman mo ako na pod. O, kana ba? Iniguman nimo og basa, gitugutan naman tika nga mo basa ka. Iniguman nimo og basa, ako na po mo basa. Okay si mo. Oh. Para Ako na po dapat mo basa. parehas version ha. Ako man dapat parehas version Ako ha. sige. Gamito na. Hmm. Dapat parehas version. Unsa man nga version Oh. imong gigamit karon nga Biblia? Bugna version man eh. Bugna version. Oh, bugna version waka kabalo sa bugna Wala version. bugna version lang ka. Tanawan na publisher ana. Hmm. Tanawa ang tawag ato bangan na unsa na nga version? Kisa publisher. Kita man re. Di man makita ang publisher ani. Basta bugna siya, basta bugna. Unsa man imong kuan dai? Unsa man imong Biblia dai? Unsa nga version imong Biblia? Nangita man kag tawag ang letra. Ang ako ang gamit nga Biblia paraphrase on the New Testament by Richard Baxter. So Ha? kini Unsa man ang Protestante Biblia, dinhi Katolikong Biblia. Di ay Biblia. Nagtuo na usal ka version ang Biblia. Di wako ga kuan og ganimo. Nangutana gani ko. Unsa na nga version nga Biblia? Di karon po ko kadungog ang version. Ang version nga Biblia ang gigamit paraphrase on the New Testament niya pagkahuman gihubad ni Richard Baxter usa ka protestante. Nakaani nga Biblia? Inyo haragi na kay na may pulong Katoliko. Mr. Takka ra mga inyuha. Sagar ra man kan amo aduay Renz, patakka lang ka. Asa sa pataka yatag din ang verse. Basta mo ra to. Oh, basta ko na sa Biblia. Ang version Mutuo mo na na ka akong gigamit, ang version Mutuo mo na na ako ka ang Biblia. gigamit, basahay naman tayo litra por litra. Basahay Oh, naman litra ta por English litra gani. gamiton. Nya kanang imo kay Ay, Bisaya man naunsa. imong gigamit. Ni Ano na basahon ni Biblia version Bisaya. St. John chapter 10 verse 16. Ni adin Tanawara. ingon din he. Sige ngon. Sige ingon din ha. Okay. And besides the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gather to me. And Jesus said to the Gentiles, shall be one Catholic church under their only universal bread and shepherd. So na ako'y nabasa. So karon paaboton na nako ang imong pag-angkon nga ang imo ang pundok iya siyawa. Oh. Oy RJ, ako sa basahan sa conversion RJ ha. Ako sa basahan sa conversion. Abot Sa Bisaya, English na kamot. sige. Di unsa nimo na pagbuhat ng Biblia ha. Ako sa to Juan 10 bersikulo 16 no. 16 ra wala labot 17. Tipa. Sige, ha. Si pagtuon niyo mo, tipa kadali lang. Kung si pagtuon niyo mo nako, publisher ko kay magbuhat og Biblia. Ay sige. Ha di na to maglalis na basta kay ambot ugahan mo nagikan ng Biblia. Mga ako sa basahon. Ang binuhat ha. I-search na. Akong basahon. Di ba? I-search na. So na ano man ko'y tawag anang nabasa karon, tipa paminaw. Kay na Di, ano ako man ko'y nabasa. tawag anang nabasa karon, so naghulat ko karon nimo nga moangkon ka nga kanang Di. imong pundok iya siyawa. RJ ako sa basahon atong i-compare og kanang imong version og kanang version. Ha? 16. Akong basahon sa. Ako sa basahon. Ha, akong basahon layo ra gyud kayo. Ano siya? Og ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop nining torila. Kinahanglan pagamanduan ko sab sila og sila magapatalinghog sa akong tingog og usaraon niya ang panon og usa ang magbalantay. Why Katoliko? Why Iglesia simong mabasa? Diha, Agoy pagkaluoy. Layo Diba? ang version. wala gyud ba? Bisag ang sa version mo Diha, to. simong Why version. Katoliko? Asa man ka nangayo? Sa kuha o ikaw ra po'y mohatag? Ay sus, basaha sa laing version. Ay, sa Basta- lagyo lagi ayaw ikyas.
Mabasa mo ka kay nga nang imong pabor sa Ako ang Biblia mo. responsibilidad nga mohatag. Di paminaw sa, naminaw mo ganina, paminaw. Ako ang tawag ini na ay responsibility nga mohatag nimo. Ang akong gigamit Richard Baxter. Dili bugna version kay nangita man kana og letra por letra except lang siguro kung na kay Richard Baxter unya kay akong gibasa wala diha. Kay may yung kagdi na tinuod. Ikaw may nangayo nako nya ako ang gi-quote nga tawag ang Biblia is Richard Baxter paraphrase on the New Testament. So buti pasabot kay wala man kaani so di ka karibat ani. So magpaabot Di ko karibat, wala mo na. kanang imong Pero di mo ko siya. karibat sa akong Biblia kay wala mo pagkaani guro. Nakani akong Biblia, bugna version. Basaha gani dia. I-compare ba, i-compare. Sobot pasabot lagi. Sobot pasabot. So dapat mo admitar ka karon kay wala kay ikaribat. No. Karon kay wala mo pagkaani. Nangayo man ka sa kung letra por letrang mabasa na ana ko'y Wala nabasa. ko pagkaani mabasa ang letra por letra sa akong Biblia. Mangkot po ka. Naaman. Mangkot po ka ang Katoliko iya siyawa. Problema na nimo. Iya mo siyawa. Problema na Gamo nimo. niyo pala sa Basta ako ang imong gipangayo ako ang gihatag. So karon ang imuon karon ang kono nimo kanang imong pundok iya siyawa. Mabasa po sa akong Biblia. Di man na pwede. Unsa man ang Bibliahan nimo nga di man na magkasinabot. Dili. Pareho ka ni Biblia Biblia mo ha. Version ako gitamit. No. Mamali. Di ipakita sa kamera. Ay, kung gusto ka nga motuo ang mga tao sa imo ha, ipakita sa kamera ang imong gibasa. Ang imong gibasa. Ang word na Katoliko. Lagi no. Word na Katoliko ipakita. Kay baligya man sa Amazon. No. Baligya man sa Amazon. Baligya man sa Amazon. Pwede ra gani nagbutang-butangan ng kaning anak ko na Katoliko. Amazon nagbaligya og kiki. Ha? Ay, ipakita sa kamera ng Katoliko. Ipakita. Okay. Ipakita. New Testament. Bilog. Ang nakaka ng Biblia, mabasa mo na. O, diara, kini siya nga tawag ng version, ha? Paminaw. Tanawa sa ani kay tawag ana Ipakita magsikap. na nga version. Reklamo Ipakita ni na nga version. Hindi kasi ng Katoliko. Pagka di malasa. Layuan na kayo na to, Arjen, ha? Tinagintan layuan yan. Pagka man wala ka nga version. Makauuaw kay na ba? Yang tagaw mo bugna version lang. Uya po dano. Ikaw wala. Ikaw nakani akong version. Nakani. Isa. Nakakita akong gigamit. Mabito kilala Otro pag maulawan ka, alam mo gamit akong version. Bugna version na ako na. Basa. Oh, basa. Pero ang pangitan mo katumang mabasa. Ay, tanawara. Di, ano po ang minimum nga naaka ng version? Mo na siya nga version, o kana. Di lang ka gusto maulawan. Tawag ng gibasa. Di lang ka gusto maulawan. Ikaw may naulawan na karon. Lagi, dili lang ka gusto maulawan. Moangkon ka nga naa kay version sa bugna. Dili mo basahan. Dili ay. Basahan lagi. Nganong maulawan ko nga nakabasa man ko. Ayan lagi. Yan na lang ko, yan na. Nganong maulawan man ko nga nakabasa man ko. Ikaw ang dili yan na lang ba ang Biblia ni mga bugna. Nga wa nimo gituman ang imong deal. Ang atong deal. Ay sus, naon sa mga gardi ay. Wala ay di mabasa. Dili, katong bugna version ba bugna? Para magkasinabot ta. Yan na ba yan ang Biblia? Ingon mo ka nga wala kay wala. Ako kay naglisod ta na Arjo kay ano man wala ko na nga version nimo. Pero ikaw wala po kaani ako nga version. Tawon na pagkasinabot. Mister ano? Tara sige. Mister Talona. Parehambog lang ako 50 ka verse nga Biblia mo nandito nimo mailad ana. Lagi ipakita. Tawag ka ng ilaraan ng abutang. Ha? Dayon ipakita sa. Dili. Ay dili. Dili. Sa bato. Usay dili. Ipakita sa. Ang kuna sa daan karon, imong pundok dili niya wa siya. ta mahuman. Unsaon pag angkon nga man ganit kay mabasa gani? Ipakita sa imong buglang version. Ang kuna sa humana. Wala pa pili mo basahan sa buglang. Dili. Ayaw pagbase. Yung ka di ka daghang kag Biblia. Ano mo basa yung kanang isa? Imuhapang tawag anang kuan, imuhapag yung paminaw sa Arje ba? Paminaw sa Arje. Yung kadaghang kag version sa Biblia 50. Nganong isa ra may mabasahon? Ikaw ang dapat tawag ining maminaw kay ikaw ang tawag ining wala kay kredibilidad karon eh. Nganong isa ra man imong basahon? Kay tawag ining kuan. Alang isa ra imong Kung gipangita. kadaghan mga kag version sa Biblia na unsa man. Sa kani akong version na Biblia. Ako kay mo angkon ko Arje. Nga wala ko anong version mo. Ora man ang imong tawag anang Ang version gipangita na nimo. nimo Ang wala. gipangita nimo letra por letra. Di ba paminaw sa? Paminaw sa. Paminaw sa. Paminaw sa. Eh sa Hoy, paminaw paminaw sa ba? Richard Baxter nga Biblia.
Gibalikan na sa masunod dili paminaw ako sa naging lagi. ana. Oh, Okay, paminaw sa. Paminaw sa ba? ana. Ang kuna na kay nakabasa na ko eh. Agay, di Oh. man gyud paminaw ay, mabaula pa ka ula ron taong ka RJ ay. Professional magaka. Paminaw sa ba? Paminaw sa. Naghilom na ganit ko dire. Ingon ka. Ay, ayo. Gani, ingon ka ba? Personal. Basta Lagi, ingon ka. Nahurot ng imong argumento kay may personal ka. Kaya sa, Ayaw. alam mo, layo na Mao na ang Biblia alam mo, ako ang RJ, ito gigamit. Ang problema niya wala ka na. alam mo, RJ, layo na kita sa pangutana. Ang imong pangutana na sa Isaiah ra. Pero naabot ka ta diha. Ang kuna sa nga iya mo sa tao, RJ. Nakabas. Ang kuna sa. Ang kuna sa. Ayaw, Ang kuna nakabasa sa. na ko. Ay, nakabasa man di ay ka. Nga di man nimo basahan karon. Nganon di man nimo basahan karon. Sa bugna ba? Bugna version ba? Sa Bisaya. Bisaya raman ka. Bugna. Bisaya raman ka. Usa ba Bisaya. Bisaya. Basahan sa Bisaya ba? Kaya kung sabot, ang atong sabot, ang makabasa ba ko, og tawag ka ng One Holy Catholic Church. Ayaw. Dili. Ang Usad po kayo, ang mabasa ka atong na yun. sabot, makabasa ba ko sa Biblia, One Holy Catholic Church, nakabasa na ko. Eh, Ayaw, lagi. Ayaw. Wrong. Wrong, mali. Ayaw ko buyura man ang nimo imong kabuuan. pagpatuo. Oy, paminaw sa oy. Ayaw ko, Kung saan mo nimo pagpatuo ang mga paminaw. Oo na ka version, ang paminaw ako ka ba? ang tawag ining gigamit. Okay. Paminaw sa ba? Kung wala Paminaw. ka ng version, problema Ikaw, ni mo di na mo ka karon. paminaw, God. Ako May abi kayo ang mga karon, friend, hindi ka paminaw. magdimustos Ay, naman naw. kayo ba isa. No. Balik. Kay tawag anang Sino? ining tawag ining kuan na to karon Gimiyot man pa ko. nimo. Naan Gimiyot pa gitawag nimo. og Kaya nabasa. nimo gusto Kaya sa rayon, tawag dinalawan ining na. nabasa, so nagpasabot Ay. karon. Admitahon nimo nga kanang imong Mga pundok Biblia, iya siya. wala Biblia, dapat Wala naman ko'y magkasabot. nabasa. Kaya dili makatariha o Biblia. Kaya muangkon man ko nga, wala ko anang version nimo. Dapat ikaw mo basa ano kong version. Oh. Ha? Yang ano magsukot-sukot man ka nga wala man ka nga version. No, mali. Kasi mo man ko nga ikaw may nangayon ako. So, gimiyot pa kita nimo, di ko nimo pagkaraon. Wala. So ang tawag anang ipasabot, ikaw ang nangayon, ikaw po mo. Ikaw yung maulawan ng Biblia. Ako mo na ipo sa imong kando. Wrong, mali na. Ikaw maoy sige, nangayo, kadampo. ako'y gitawag og muhatag. Ayaw sa ba? Paminaw sa ba? Ikaw may nangayo, ako'y gitawag og muhatag. So kinihatag naman ko karon, Dili so ba? admitahon na ni karon. Admitahon Dili na na, karon na atong kanang sabot. Dili lang ikaw mo muhatag. Dili lang ikaw mo muhatag atong sabot. Di ba nagsabot na tanga? Dili lang ikaw mo mabasa. Di ba nagsabot na dili lang ikaw mo mabasa? Ay, hinaon ka man. Nakalimot ka? Naka-record na narde. Ang atong sabot, mubasa po ka. Pero ang punto, ang pangayo ni mo gihatag na ko. Alam mo sa tinuod lang, layo na ganit kita sa topic. Layo na kita sa topic. Ikaw Layo na kita sa topic. Kay gigukot Ikaw mo layo. Ay, una atong gi-usahan kanina. Atong ang una Sayas, na Ramsey. karon, pa. Ang una na nakaroon na kanang imong pundok iya siyawa. Yung man naman ko nakabasa. Ang kuna sa daan lagi po nga iya mo sa yawa. Ang kuna sa. Dili ba naman kun mako mamati kondisyon nga mo angkon ko. Ay, wala mo ko'y mabasa sa Biblia. Angkon karon. Di. Ikaw Atong sabot man, God. Ikaw dapat ang angkon. Kaya nga atong sabot na ako. karon kay Dapat mo nangita ka mabasa sa sa Biblia. pag mabasa naka-provide akong mabasa. Oo. Nya karon ang pangutana, mabasa ba sa akong Biblia? Kaya nakabasa so ang Mabasa ba sa akong Biblia? ayaw ba? Ayaw mi kilara diri ba? Ayaw ko miklarar di. Ika nang version sa mong Biblia. Kabalo ko kabuhat ra mo. Wala ba to sabot? Dili Kabuhat ra rin. ang ato ang gitawag og sabot pagbuhat si mong baga paili ng Amazon kay para tawag anang may tabo nga ikaw may maigo. Atong sabot mabasa ka mabasa ko. So ana nga Nakalimot ka sa atong sabot? Magpaabot ko nga moangkon ka nga kanang imong pundok ikasyawa. Magpaabot ko Arde nga moangkon kang iyang tanas. Lioy, ikaw may nakalimot sa sabot ko. Ikaw mo'y nakalimot. Sana ko. Ikaw mo'y nakalimot. Ang sabot na to, mubasa pug ko. Karon kay dili man mabasa sa akong Biblia, angko na nga kaiya mo sa yawa. Dugaya po nimo mo angkon ay. Di man mabasa sa akong Biblia, saan man na? Gibasa naman to nako.
mahitabo magud karon, ikaw mo ako'y mo pro. Sa imong tawag ano, ingon magka wala man lagi diri. O usa man di imong gipangita ang naa o ang wala. Ang naa di kini ako Dili ang kay mo-prevail kay wala di ka ng libro. oh, di mangkon ka nga wala gyud. Di angkon gid ka nga wala. Di ni angkon gid ka nga Ikaw, wala. Pila ka oh, buk nimo diha 50 di ba? ikaw, ang ato Di ang ako mabasa pang man, pila ka buk. no. Oy, Ang mabasa man ang ato ang tawag anang dili gipangita, ka Igo, matura na Igo. tong Ang pangita ato diri. amang Sa mabasa ang matura na tong gipangita. gipangita. Dili ba? Nood mo niya isa ka Mga bukid gani ng nga ato basihan. ang gibasa, mga bitaw nga ato ang tawag anang gibasa kay mao na kamatuoran. Karon nakabasa man kasi Kamatuoran ng Biblia nga wa magkahapon pa niya kinabasa ang Isa gipangita ra nimo man na version di ng di Biblia ni basa. provide ug naa. Ni provide Ha? ug naa. Dili mali ka. Kabasa na makakasapit na. Mali Ano ka. mabasa wala? So, nakabasa naman po karon so magpaabot to karon nga tawag ining moangkon ka nga kanang imong pundok iya siyawa. Di, kay wala man ko'y mabasa. Wala man po ko'y mabasa sa conversion. Magpaabot Sige. po kung mangkon ka nga iya mo siyawa. Abot ko. Magpaabot ko. Magpaabot ko, Arze. Ikaw may una. Kay ikaw may una may hatag. Dili mali. Dili oy. Ikaw may nangayo nako. Ako mo provide sa Na. ebidensya. Maulawan Ikaw mo. may nangayo, ikaw mo provide og ebidensya. Naunsa man. Ikaw may ganira ka na ulawan eh, di ba? Ganina ra ka na ulawan. Ang Ay, akong na, gipaabot pinuro karon pa lang, kinahatag ulawan naman ako. ako si mo ang imong gipangayo, so dapat mo angko na ka. Dili. Angko na. Ang imong gisa, ang imong gingon na kay version diha, ay na kay version diha 50 ka version. Nganong isa ra man imong basahon? Yes. Ha? Yes. Kay mo ra man Nganong na isa ra? imong basa. I-compare na sa uban. I-compare sa uban. Ang gipangita nimo. No. Kay ang gipangita nimo na kami No, no, mabasa. no. No. Dili No. mali ka. Mali ka. Mali. Kay dili lang. Ka. Ana, nagsabot bitaw pa Mali na ka. nga angay mo. Kay kung Human mo tawag ano sa korte pa, i-contempt na ka. Nas. I-contempt na ka kung sa korte pa. Professional magkakaon niya. Sa korte pa, i-contempt na ka. Na may ebidensya niya. Pagkaman kita ba? Ako wala ko guys kila pero Dili ay, anong ayaw minamahal ka? personal na. Ayaw tawag anang pamersonal. Ayaw tawag anang pamersonal. Kaya mo Wala mute ba? mo. Timaan na sa pagka-desperado ba? No. Timaan na sa pagka-desperado. Ayaw ba? Ayaw. Timaan Ayaw na sa lagi. pagka-desperado. Timaan na nga ang imong argumento pildido. Dili lang ka mo Timaan angkon. na ang imong argumento pildido. Naan na ko'y Dili lang ka mo angkon. diba? Naan na ko'y Ikaw tawag na yung ining nag-iingay na nahatag, dili ka mo dawat. ng Biblia. So, ang Ano mo basa sa tawag mga anang mudawat sa dili, basta na ako'y mabasa, wala kang mahimo, inahanap ka mo angkon kanang imong pundok iya siyawa. No. Unsa na? Wala unsa wala mo mo ako inungutana. Wa man din Ha? Ani sa istorya ni. Unsa tanawa mo ni kay klaro pud kay istorya. Ni klaro kay istorya ni. Di man din kabalo Wala po kay tawag klaro kay ining istorya. rules of presenting evidence ni. No. Wala lagi kay klaro. Magsige pa kag sa pausapaw. Magsige pa kag sa pausapaw. Wala kay klaro kay istorya pod. Ikaw klaro kay istorya kay gihatag na nako ang ebidensya di ka mo dawat. Ayan, di ba? So makita nato ang kabastos aning maong gitawag og mga tawhana. Unya unta okay lang unta og kuan ba? Okay lang unta og kana bitong kabalo ba to sa rules of presentation of evidence? Mauwaw ta ba? Mao lang kining pundok ani kung gisa may nakaila adto ni Mr. Bataluna, luoy kaayo in town. Ang nahibaw-an nga Biblia ra katura in taong bugna. So, di ba? So ang nahibaw-an nga Biblia niya ang kabalingag pagyod. Ang kabalingag, siya'y nangayo, siya ra po'y muhatag og ebidensya. Si Paon kas korte ana og tawag anang kung maadto kag korte si Paon kas korte ana. Nya kinaan mo kay tawag ining nabasa. Unya karon di siya mudawat. So, mo na giingon nga suppressing the facts. So nga nang ato amang tong tawag anang gipatulan kay para atis ba malingaw pud siya ba? Naman ka. Gibuhat-buhat ra na ni Richard Baxter. Sure ninyo ay. No. So diha pa lang daan makita nato nga mailhan nato ba nga kining moong gitawag mga punduka buta. Buta gining moong gitawag og mga punduka. Nangitag tawag anang mabasa gitagaag anang mabasa di mo dawat kay wa daw kun ni mabasa sa iya ha. Wa ba na isabot na mo? Ang asabot na mo nga mabasa pud siya. Pero ang punto kung unsay tawag anang gipangita mao toy dawaton. Unya kinakabasa man ko okay lang untag wa koy nabasa. Unya pagka manaaman koy tawag ining nabasa karon unsaon man tana. Unsaon man tana nga naamang gyud koy tawag ining nabasa be. Unsaon man tana mo siya gibuhat-buhat man na nimo sus Ginoo ko in taon paili og kaso ning kung ano kung gibuhat-buhat.
sa ni kuan copyright 2009 Reformed Church publication Zealand MI 49464 niya pagkaman Reformed Church Publication.org. Di intaw ni Katoliko na Richard Baxter oh. So diha ginato magilan ba nga mura ingon nga tawag ka ng kuan ka mo pa na ay ganang mamersonal. Mauwaw ta ba? Mauwaw. Luoy kaayo ng katong pareha atong klaseng tawag anang pundok. Balingag yung kaayo ang tawag anang pangisip. Abi ninyo nga no, nangitag tawag anang mabasa unya og naanay mabasa di mo dawat. Ang nagpadala sa kuan si Sir Robert man. Sir Robert, ako di tawag ani naghimo ani. Sir RJ, dili man to sa tarong ka istorya. Actually, nagtuod siya og tarong. Nagtuod siya og tawag ining tarong. Pero ang problema man gud ana Sir Robert, basta kutob sa musunod man gud dinhi ato agyud ang tawag ining respetuhan. At least kabalo sila nga naay mabasa. Ang problema lang ang giproblemahan lang gid niya, kay dito si ang Biblia wa si mabasa. O nga dito man sa mangita nang may mabasa nga naay may mabasa. Ang gipangita niya ang naay mabasa, unya gitagaag mabasa di pud musukot. Pagka na lang, di ba? Ang tawag anang pangisip singon anang klaseng mga tao di gid angay pamarisan eh. Di ba man akong giingon sa inyo ha, ang tawag ining naay tawag ining sana kanang bitong baligtaron ang kamatuuran ba. Nya kini man gud mabatog gingon nga paraphrase on the New Testament. Hubad protestante ni dili ni hubad katoliko. Nya makit-an pud nato nga wa gud siya kung sa kuan pabaway hanaw ba. Nag-argue nga way hanaw sa gitawag og kasaysayan sa balaang kasulatan. Gipangitaan na og sita sa Biblia gikot ang Isaiah 34. Sa Isaiah 34 wa pa ni bagong testamento na siya nga tagna man. Mao pa itong sabot. Nag-ingon ba ko na ba kay mabasa sa Biblia nga tagna apil ang New Testament? Kunya pagka man kinsa man nagdeklara sa New Testament naa ba din nakasulat sa balaang kasulatan nga tawag ining gideklara sa mga apostoles nga ang New Testament 27 ka libro. Daghan ako pangutana unta sa iya pero mao lagi mo naging basa maapiki gani di na maminaw eh. Di na maminaw. So mo na nga lisod kayo ng artist nakabasa naman gyud ta. Nahatag naman gyud natong tawag ining kapitulo ug bersikulo, nabasa naman gyud nato bisa pag-unsaon niya og deny, magpabilin ang kamatuoran nga naa ako'y gitawag og nabasa. Kaya nakita man siya nabasa, di gi-provide natong gitawag og nabasa. Yang ang hibaw-an nga version, bugna version lang. Nya pabasahon pa ko niya dito sa bugna version nako. Ang gipangita niya magkatumang naay mabasa nganong dito magkaswa nga na may naa. Ay na lang gyud Ginoo kung saon ni sila. So diha gyud nato makita ba nga naay diferensya. Mangitag mabasa pag naanay mabasa di mo dawat. Pero at least napribahan nato nga naa gitawag og mabasa, di ba? Atong basahog balik ha. Paraphrase on the New Testament. St. John chapter 10 verse 16. Hikog siya ini. Hikog eh. Hikog. Nya mingon sa gimugna ra man ninyong tawag ining gitawag og Biblia. Mao ni mga rason sa mga taong walay nasayran sa mga version sa Biblia. Basahon na to ha. St. John chapter 10 verse 16 actually naapa ni uban. Isa lang atong basahon sa Gisa 19. Nato ang ano na. And beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gather to me. And Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under their only universal head and shepherd. Na ako'y tawag nabasa. Sinangitag mabasa. Unya karon, sinangitag nabasa, siya mo provide og ebidensya. Muto kung gingon lagi kung sa korte pa sa tawag ini sa presentation of evidence katong abogado to si paon katong ang abogado to si paon to si judge. Di mingon ta siya o sige, naman ka ng ebidensya unsa na siya nga version kung tarong kag klaseng panguna-una ha. Unsa na siyang klase nga version tan-aw na kung sa nga version kung tinuod ba gyud nga naagid siya nabasa. So karon, wala man diri sa ako anya naman kasi nabasa. Pagitaon ako to nga version. Pagitaon ako na nga version ang binabi. Tan-aw na ko na og daabag tawag ining naabag din ha. So para di sa masakpan mo nang di na maminaw, wala magsigid na lang tawag anang yawit, personal pangkanahan.
Dili oy, di ka move on. Sabay tawag ining pagka move on nga nahikog na ka. Ay na lang. Sa rules of presentation of evidence, kinsa ang nangayo o kinsa tong gipangayuan mo otoy mo provide sa ebidensya. Pagtuon sa Mr. Bataluna, pagtuon sa ana before ka musudiri. Ano man kay mahimo manggong tanawa tong nahimo tang bastos kay ganina kay nagsapaway-sapaway. Di ba? Karon sa presentation of evidence, ang nahitabo ikaw may nangita, ikaw ra mo hatag og ebidensya. Pagkabalingaga. Ay, katawa lang yung gaanin niya. Isayas daw ko, apil lang ko ng Bagong Testamento, pagkayabaga. Bisan gani ang mga propeta kaniadto, wa mag-consider sa ilang sinulat nga apil sa sacred scripture. Kaya muna-una sa mga propeta kaniadto nga ang scripture lang kato lang pinchatsok. Pagtuon pod gamay. Tuon sad gamay, Mr. Bataluna, kay maluoy ta ng inyong panabot. Nagrepresentar biya daw kasi ingon nimong Kristohanon. Claim na gyud in taon. Ay, nalang. Remember, kining programahan ni Cortines Pangatarungan. Nya, gamit na dinig insaktong pangatarungan. Sa insaktong pangatarungan, para sa mga tao na insaktong gitawag og pangunahon na, kinsa ganitong gipangayuan mo otoy mo provide og ebidensya. Dili kay ang nangayo mo ay mo provide og ebidensya, di ba? Inamaw man na. Inamaw na, oy. Kanang tawag anang ikaw nangita ni pagkaman, ikaw ra mo provide. Pagkabangaga. Nya, ang version di sa Biblia gigamit isa ra ka bug di yang gibitbit. Ginoo ko in taon. Mo ang ganina ba nga, prehambog na ako 50 ka versions ka Biblia. Pero anong kanaraman ang tawag anong gibasa kay mura may imong gipangayo katong mabasa. Lag-alag mo basa pag ko tawag anong sa uban wa man imong gipangayo. Wa man gani ka mo tuo sa isa ra o how much mo mabasa pa og lain. Di ba? Unya, ang giinsulto pag gini mo ang barkada ni mga protestante. Nga kining gitawag og Biblia ha, protestanting Biblia na di ni Katoliko. O na mo. Ang publisher og klaro kaayo. No? Copyright 2009 Reformed Church Publication. Kami nga pa dyan kagay, di naman ka makalusot. Bugnaram na nimo. Pagkabangaga. Ay, nalang. Kay, ay, nalang. Di ba? Diha na to magkuanan ba? Diha na to matawagan ng hibawan ba nga. Gawas nga gibiniltuldo nilag sabot ang nakasulat sa balaang kasulatan. Gawas gibiniltuldo nilag sabot ang balaang kasulatan. Magmugna-mugna pag yung information na wala dito sa realidad. Muna pimaan sa mga taong mini. Mini manggibna. Di ba? Mini manggibna. O tanawa. Basahin na lang gani yan. Di pagid makatunong. Basahay pa lang gani. Basahay pa lang ha. Na anong tayo mabasa? After nato nabasa, gipaabot na to nga mag-angkon siya. Mabasa po ako. Sige, basagin mo. Wala man lagi deres kung alagi. Nya sa man di magipangita. Ang naong wala ko dito magang basa wala nga na may naa. Ay nalang. Tudloan ta na lang ni si Mr. Bataluna ha. Ang Old Testament, ang minor o ang major prophets. Mr. Bataluna, tudloin ang imong pastor. Ang minor o major prophets, while sa ilang panahon nagsulat sila, wala nila gi-consider ang ilang writings as sacred scripture. Late na gideclare sa gitawag og mga Hudyo na kanang writing sa mga propeta appeal sa gitawag og sacred scriptures. Late na og ang mga Hudyo na ang ni confirm ana, ang ni reaffirm ana kanang ang gitawag og mga basahon. Mabutaw ni supak ko nimo kaganina, pag-quote nimo ni pasang propeta Isaias, ngano man kay wa sa magisgot na apil ang iyang gisulat sa gitawag og sacred scriptures. Unya, di mo pwede ihaom sa pag-quote nimo kang propeta Isaias sa presenting mindset ato karon. Sa presenting sitwasyon to karon, ngano man kay lahi man ang kaniadto og karon. Lahi man ang kaniadto og karon. Kanang mga propeta kaniadto, for example, propeta Daniel, propeta tawag ining Jeremias, propeta Isaias, kanang mga propetaha kaniadto ang giilalang nila nga tawag ining scripture kadto lang Pentateuch, Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomio o kining gitawag og Numeros.
Maoro nang giila nila nga scriptures. So, manang mayong ka nga apil din ang kuan gitawag anang gipanagna nya giunsa man pagkabalo nga kanang gipanagna mao na nang tawag anang Bagong Testamento. Nya giunsa pud nimo pagkabalo nga mao gyud na ang Bagong Testamento. Sumala sa Biblia kay di man mo tawag anang mo kuan mo adto og tawag ining mga kasaysayan. Nga naman tungod kay gusto lang man ninyo mabasa sa Biblia mo tungod yung ganina nga ang Biblia dili makasuporta sa iyang kaugalingong kasaysayan mismo sa iyang kaugalingon dili. Nga naman kay ang information sa compilation ang information sa pag-gather yan ng mga basahon kay para mahimong usa ka Biblia, wa mo hilabot. Ay, na lang, ay, ikaw gyud dapat ang tawag anang ganina nagkuan ka ganina, Mr. Bataluna, nagsigi kog tawag anang paabot ano sa kamakong duhagod ka tawag anang kay gayon, wa ka naigo ka. First, katungin ko na anak kay basa, pero wa kay nabasa. Ikaduha, katunang tawag anang Catholic Church, wa tawag na anak ko'y nabasa, wa pagkatawag anang ni Angkon, di man kay lalaki ka istorya. Di ba ako, kung tawag anang nabasa na, ay naman kay nabasa, ako may tawag anang nangayo. Di, siyempre, ko, sige, hindi ako ang, kining ako ang tawag ining pagtuo nga, yung inyo mo, Kristohanon, abot, kinsa ng Kristohanon ninyo, abot, asang mo nakakunik anang word ng Kristohanon ninyo. Di ba? Bisag mo saon kitang taon. Bisag mo saon. Karon. Sa Old Testament nahuman og sulat ang Old Testament mga around in between sa 250 to 200 BC. Diha pa nahuman. O nya, pagkahuman, kinsa may nagdetermine ana nga mao nang libro sa Old Testament. Be, nya unsa pud nang sita sa Biblia be, nga tagna nahuna ra na nimo. Mutuo ko anang kita og tagna pero ang di nakutuhan kanang imong interpretation. Kanang imong interpretation kay wa gyud nagisulat dinha nga ang Old Testament ingon ani ang ihap sa libro. Ang libro ni propeta Isaias, Jeremias, apil kung tawag ana na Habakuk ug kanang mga libro ha. Kinsa may nag-ingon nga apil na sacred scripture? Be, tagaid akong tawag anang ebidensya ninyo ana kay so kaganina wa jud ka tawag ining nakahatag. Wa jud ka nakahatag. Si wala nabasa pag sure nimo ay klaro. Gisabot-sabot ra na nimo. Balingaga. Karon, pag-abot sa tawag ining Bagong Testamento, mingon siya nga, pagkuman na, nag-refer man na kang Kristo, sige, granting with admitting, nga, naatong tawag anang upat ebanghilista, niya, unsaon man tong buhat sa mga apostoles, sangto dito sa gipadayan, unsaon man to? Nga di man to si Kristo may namulong dito. Nga ano na-include man sa gitawag og New Testament, kinsa nag-ingon, na kanang gitawag og buhat sa mga apostoles, sangto sa book Revelation, apil na sa gitawag og canon sa New Testament. Sige daw, pi. Wa jud kay mabasa ana bisag usa bisag ana lang wa jud kay gitawag og mabasa. ako nangita sa mga ganina wa gyud kakabasa. Karon ikay nangita sa kuan hatag ko si imong tawag ining mabasa. Unya ang problema nimo kay nagpakabutan nagpakabungol ka. Unya nagpadildil ka pa. Di ba? Na koy nabasa. Nya after na ko nabasa di ka mo to dili ka mo tuman sa ato ang tawag anang dili pero okay lang. Bahalag dili ka motuman at least dili maulawan ang simbahang Katoliko ako mismo nga Katoliko nga naman kay sa dihang nangayo ka nakahatag man jud ko sa dihang ako'y nangayo nimo wa man jud ka kahatag nya kun pagkaayo tawag ana magsabot-sabot pa ka di ba tagna unsa man di tawag anang gibasa di ay ang unahon anya Biblia ngano man di sa panahon ni Propeta Isaias tanaan ng libro ha para pareho mo gunahon ni Propeta Isaias sa dihang ingon siya nga kining baong kasulatan nga iyang tawag ining kitagna nakahuna si ana. Ay, nalang. Wala bantay ta mga higalag mga igsuon kay kining mo ang mga tawhana tanawan nag-angkong word na Kristohanon pero ang tiwag-tawag anang iyang pangunahuna yawanon. Diba? Ang amahan sa bakak mao ang yawa. Kunya ang ilahang pagtuo kapag dili mabasa sa Biblia dili tinuod ba to ganyan gipangutana ko niya ikaw nituo ba kag gitudlo man simbahang Katoliko gitudlo man sa simbahang Katoliko mo na kamong tawag ining gituuhan dili programa nako ni Mr. Bataluna so wa pa kasulod usan na sa ko ang tawag ining subject kay para kumiyong kagwa pa ka mo unta tawag ining kung maupay ako ang tawag ining sutan wa jud ko ka move on pero kining ato ang tawag ining dialogue ganina ako man ning i-repost nga naman kay kabalo man jud ko nga nahikog ka kabalo man jud ko nga nabitay ka. Di ba? Bitay man ito.
kung sa korte ha, kung tawag ining mga naay mga tawo nga tawag inang edukado. Para sa mga taong edukado, pag mangayo gani, nya gitagaan sa gipangayo, good. Nya ang mga taong dili edukado, mingon nga gipangayo, nya gihatag na ang gipangayo, di ko ana kay ang ako amo ni gusto nako. Suppressing the facts. Na mo nagiingon nga fallacy of suppressing the facts. Problema wa pud siya ka kuan, wa pud siya ka tawag ining ka bawo pud ana. Ako daw nahikog sa ako no, first time daw ako nahikog ko. Di ka mauwaw sa imong gipangyawit. Ha? Di ka mauwaw sa imong gipangyawit, di na gani ka maminaw. Nagpasabot na ako niya pagkauman naapakay paingon-ingon nga sa to. Katong personal niya sa kuha. Ilan na nga tawag alang ko ilan na kanang argumento ad hominem. Ilan na nga apiki sa tawag anang kuan. Apiki sa gitawag og argumento. Kining ko to i-repost man ako ni. Actually na may tawag ini mga naka-schedules na tawag anang postings katong mga dati na to nga mga dialogues. Pero kini ma-repost gid ni. Ma-repost ni siya nga naman kabalo man kung nahikog. Nagpailang tawag ining Kristohanon, mauwaw sa pangalan sa iyang simbahan. Mauwaw. Anong mauwaw man siya kay og oras nga mapildi sa gitawag og argumento, wala na sila'y mga tawag ining mga wala na sila'y kanang mailad nga mga inosenteng Katoliko. Ako pagiing nagipokrit pag sure nimo ay. Nakatong mga ipokrito kana bitong mara sa panahong Kristo kani adto ba gibitik-bitik nila sa Ginoong Kristo. Nahatag man ni Kristo ilang gipangayo. Wa nila gidawat mapatay pa gani nila. Kisa man ang kinaiya man animo Mr. Bataluna. Nangayo ka sa dihang gitagaan di na kang mudawat. Niinom pa nimo nga mugna man aninyo. Pailig kaso ning kining publication no. Reformed Church Publication PO Box 171. Ipakita ba to nako sa inyo kaganina tong kuan. Tanaw na to be. Tawag ining kuan kay kini gidonate tra pud ni sa to kuan ng libro ha. Bata nang matanak ko sa kaganda nga unsa ba gyud? Kuan ba gyud na? Tawag ining mutuo ba gyud ka unsa man ang version nga imong Biblia ang gigamit? Ingon tawag ining bugna di kita man kasinabot kay ang imong unahuna nga imong pambasa pang counter pud nako butang man nga dili mo ay version na akong gihawilan. Da Biblia iba ka man ang version bala ulat ilang kay usa kang standard version New American Bible daghan kaayo eh. Kunya siyempre same nga tawag ining kuan same kasulatan ang tawag ining gikutlo. Ang translation lang ang tawag ining giproblemahan nila. Nga naman kinaay mga translation version nga dapig gid sa Katoliko, letra por letra gid na. Naa gitawag ining mabasa naa. Ato aning tawag ining kuan, ato aning unsa na. Okay, yun unsa man ni. Giyatagan ka sa mabasa pero di ka dili ay. Ang akong gipangita sa mga letra por letra kay mo man ay gusto ninyo. Nya nihatag ang propeta Isaias kalayo basta tinaian lang atong gisgutan ang Biblia man mismo. Tagda man tagda unsa tagda. Kasi may tawag anang tagna. Nga ang tagna natuman na kumbaga. So dili na ko sa tawag ano natuman na. Asa man as Biblia na rin. Kanang gipangyawit nimo. Wa as Biblia nang gipangyawit nimo. Nga naman kay ang makatudlo ra ang makatarang itungod aning tawag ining kasaysayan sa Biblia ang simbahang Katolika ra. Maoro na makatudlo. Dili tawag ining kamo ngano man kisulpot lang man mo. Nanulpot lang man mo. Mugna version si baga. Napanay presyo. Napanay presyo. Napanay presyo a paraphrase on the New Testament. Richard Baxter. Kana nga tawag ana nga version. Nya na mapalit sa kuan, na mapalit sa tawag ining Amazon. Na mapalit sa Amazon nya. Mo ni ingno nimong pike. Mo na ingno nimong gibuhat-buhat lang. Kuan ka tawag ining unsa na gisayunan na nimo ng tawag ining scholarly work ni Richard Baxter nga usa ka protestante. Oy, gimute. Daghang kay nag-request ako, mute ka.
Nga naman kay saba kay ka sabta nag-istorya ko sa Posapaw kapod. So kana di ba? At least nakahatag ko. Mo ni mga higalod nagsuon ha. At least na ay tawag ining kuan si Mr. si Mr. Tawag ining Bataluna. Nangayo siya, gihatag nato. Nakat sa dihang kita nangayo niya, wa gyud siya kahatag. Gabuot-buot pag yung sabot-sabot. Sir Juan Segarino, may gabi ini mo sir og sa imuhang pamilya. Okay, anda mugna tawag sa version, ano siya daw? Okay na, daghan na kay tawag ini mga comments din nako tawag ini nga maapas nga pamute to bro kay Daoto. Mao lagi. Kinsa na ulawan ikaw Sir RJ na ikaw man naulawan magani nga kabalo kung kinsa publisher sa imong Bible mao gyud. And possible nga iyang gigritan nga Biblia kay bugna version gikan sa United Bible Society or sa Philippine Bible Society. Abot lagi pabasa na ko sa iya ha. Nga pagkauman, siyempre kay iyang version gigamit, dili man parehong version akong gigamit, so dili siya makaribat nako. Nga di na tinuod imong gisulti kay lahi mga version na iyang gigamit. Ano yung maguna, ang pagpresenta naman kung tawag ng ebidensya, kung tanaw nimo ang imong kaatbang na makak, dapat naa kay same version. Kung unsa ang tawag ng iyang gigamit na gituuhan po din mo scripture. Ang iyang tawag ining gigamit, bugna version daw. Ang asan niya nag-create ng bugna version? Pataka lang. Okay, so wala pa nakapag-follow sa itong page, RJ Orlando Second TV Apolyapon Community page and Kuya Apologist TV page. And pwede sa mag-send na og Facebook stars. Usab sa itong mga wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga itong mga channels. The Catholic Apologist International Official, RJ San Second TV, ug usab sa atong Kuya Apologist TV. And pwede sa mo mag-send din na og super stickers, super chats, and super thanks. And yun, sa mga Katoliko na dinhi, gustong mo tabang, gustong mo suporta sa programa, pwede nyo ipadala yung suporta, pinas ng mga account numbers, manakaw din na sa inyong mga screens. Ayun. And pwede sa mo tawag ining mag-send og message ato ang page kung via remittance ang inyong tawag ining pagpadala. Daghang salamat sa inyong ano na yung suporta og tabang sa ato ang programa. Okay, wa jud ka katubag bungol man siguro ka. So ko no? Ingon pa na Mr. Bataluna, wa daw katubag bungol. Basta ka bungol. Ay nalang. Ay nalang. Malagi na nga tawag anang giyatagan na sige gyawit. Di gid siya tawag ining mahimutang sa tinuod lang. Di gid ako di basta-basta iko ani nga tawag ini nga mga ebidensya ngano man gikabalo kung masayang lang. Mo na nga siyempre kinisulod man siya so gidlatagan natong ebidensya kinisulod man. So timaag timailhan nga ayon parot. Ako pa'y balihon nga ako din na parot. Sure oy. Okay lang untag ko kahatag. Pero kahatag man ko. Unsaon ta man na ron? Unsaon ta man na? Unsaon ta man na nga nakahatag man gyud ko. Di ba? Okay, nakahatag man ko. Kinsa man roy tawag ana na parot. Okay lang untag. Ako kahatag kay hala sige. Ang kuno na ako'y naparot pero kay kahatag man ko litra por litra pag yung nabasa. Kaya di pag yung Biblia ang Katoliko kay para magkarason sila nga Katoliko man na. Tanawat ng rason niya ganina. Sa Katoliko man na pasagad ra ka. Richard Baxter di na Katoliko. Di na Katoliko si Richard Baxter. Ya karon, naa naman kay tawag anang nabasa. Unsaon man na karon be? Wa man kay nabasa dili sa kuha lagi. Usa man di imong gipangita katong naa katong wa. Naa, man di magkasuwa nga naman naa. Pagkabalingag. Ay nalang gid Ginoo ko. Sige. Yan ha. Pasensya na kayo mga sira, di na ako mabasa ang inyong tawag ining kuan ha. Tawag ining mga comments kay daghan na kayong mga comments nga ni appear pero di na gyud ako tawag ining mabasa tanan. So mana pasensya gyud kaayo niya sa mga nitabang sa program. Daghan kayong salamat og sa mutabang pa. In advance sa daghang gyud kaayong tawag ining salamat. Kung balingag pa ko og tawag ining utok, kung wala daw kinahatag si muhag nabasa. Iya kay naa mo kinabasa. Ang balingag og tawag ining pangunahuna og kanang naa siyang unahuna naa ni nabasa, di pag gyud dawaton ang gitawag og nabasa. Amo ti balingag. Ayan. Okay, sakto yung magibuhat Sir RJ ayaw jud pakopya mao lagi. Mao gyud sir. Sakto. So, yun na ikaw na
Isaiah 34 na, naadog ko ni mabasa, wa, gyud kay mabasa din na Biblia. Na Biblia ray ta ganang kuan. Wa gyud. Wa gyud kay mabasa. Bisag kabisa pagka maupaw na lang kag binasa ang Biblia. Just sabton na to sabton oh. Gyud sa pun yung pagkabalo nga tama na imong panabot sa Biblia. Gyud sa pun yung pagkabalo sa imong basis. Ang basis nimo ako ang basis, ako ang tubag, mo na basis nimo ay wrong. Dili na scholarly kuan, dili na scholarly tawag ining pamaagi sa tama nga pagsabot sa nakasulat sa balaang kasulatan. Patuon sa asimong pastoy, Mr. Bataluna. Luoy kay imong presentation karon. Okay, so ato nagisud na atong programa sa pag-ampo ato pug kining tapuson pinaga sa pag-ampo in nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse to thee, special donations, and all those recommended to thee. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen and amen. Ayun. Ay, tingundang na po na ako niya karon oy. Kini ako ang tawag ining program is dapat gani 1 hour lang. Pero kay nisulod man ka nahitabo nga 1 and sobra tawag ini nga 1:30 gitawag og sa oras. Nga naman kay maluoy magugko kay kung tawag ini magpadayon pa ko hangtod karon basi di ka katulog ba. Daman-damanon ka. Okay, sa ngalan si Bob Fer sa TV Apoloya punto gamit ng Kulukan Bildos pagtuong Katoliko nga gipasugdan og gipangiunahan sa Lay Catholic Apologists International sa mga kaubanan sa LCX na mga Katoliko nagsubaybay, nagtabang og nagasuporta ni ining mao nga gitawag og programa kini inyong ubos nga lagad og sa pagtuong Katoliko Sir RJ Seno, temporaryong manamilit kay ninyo ug amo ingon Mr. Bataluna, better luck next time. Musod ka sunod pag bitbit og ebidensya. Di lang kay ang Bibliang bugna rin mga bitbit. O ako maingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong gabi. Nanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey. Pikog.